Yes, magani. Ocho, ocho. Okay, head, knees, green. Dua na lang, dua. Dali. Hantang. Dali kayo, magpadagat na po naroon kay Uwan. Nindot rin Uwan ng sagat ron. Sige. Kaos na. Sige. Naligamot si Ma'am Gino. Ang hangin ko nagduhan ako. Sige. 1, 2, 3, go. Knees. Ako pa natin sa'yo na. Atra. Sige. Head, shoulder, knees, and toes. Head, toes, colored orange. Nadaog din sila dyan. Wala ka na mga mo. Wala. Si Nina naman lagi buka si Nina. Abang nga lang sila.